Aman. Apa kita manok na mong Nay mo agi bad, ha? Apa kita manok na tao? Manok nga mo. Sunod ang tao? Wala pa ay musunod din na. Ha? Oo, sunod. Ha? Sunod. Magbukod ko, magjogging ko. Pagsunod sa magbukod man ako. Yeah, yati good. Lagi, wala ako makakasama ko. Wala ako Wala ay. Adala, oy. Tata, adala. Hello? Kaya awa ka na. Ala, kukod-kukod na gandagan. Ala. Ano kaya awa ka na mo say? Balik ka na, dali, dali. Dali, oh. Ala, ala. Balik. Kaya awa ka nagmanok sa buha ko. Palito na yung manok eh. Buinas kini kay limagag bright man kayo. Lupig pang iro eh. Tagay maibog, oy. Ya, pila na ni katuig ni mo boss? Ban, 18 ka buwan. 18 ka buwan. Usa ka tuig ug tunga. Buho, ana. Mo buang ano, gitrain ni mo toyo or iyag yung batasan no. Agi, Dali. sa piso pa ni siya, nagwis ko nga sa pan ni kay duham ni sila kabuk. Oh. So doon ako sa bulsa niya. Mm. Duhaman. Ikaw sa iring ng usan mo na siya nabilin. Ah. Ako isod sa bulsa, magbukuan gid siya kanang kadako mo, murag mo Oo. palipan na. Oo. Kuan na siya kanang gusto siya magawas ba niya. Mm. Ang bata kadugayan sila magduwa sila magduwa sa chinilas. Mm. Mo na mo na Wa nga sa nakuha na anad siya sa tao no. Si kuyog di mo kay kuan piso pa siya tangagon siya sa iring inana. Nanto ni dako mo ila nagyug tao. Tagsara kayo, tagsara karon pa ko. Merkado. Ako sunod merkado tanawa. Abot is merkado. Kay. Awa guys. Sundan na to ha. Oh. Kuyog na sa amo. Oh, merkado. Oh. Asa mo ana guys. Tagsara mo kita ana. Ang amo gang manok. Banding nga murag amigo. Ha? Gikan silang balay. Ayaw na ko. Paingon mis merkado. Ayaw na ko. Sunod yun guys. Oh. Oh. Ato lang ko ano na kay manglabok ra ba kuno ni siya ba sa dili ilaag. So timingon lang nato nga wala kayo itaw. Kuyaw kayo. Ani ra ni? Only in Carmen ra ni ha? Carmen Cebu. Kuya kay talent yang manok. Oh. Oh. Sunod ka na oy. Oh. Asa mo na? Asa mo? Oh. Hashtag na KMJS. KMJS. Kapuso mo, Jessica Soho. Oh, Rapitulpo. Pwede po, Rapitulpo. Hashtag Rapitulpo in action. Biyawa ka na sa buha ko. Ah, merkado ay, merkado. Oh. Merkado sa Carmen ha. Merkado sa Carmen. Gikan sa balay. Matog merkado. Kuyog sa amo. E palit og laog. Asa mo na? Ha? Ala, grabe ka na. Ah. Oh, naguna pa sa amo, nakatultol na asang lawagan na eh. Nakatultol na asang tindahan. Oh. Gilopi ka ng amoy. Ay, ayaw malabok. Oh, naibong sila oh. Asam ka naman no paglako-lakaw sa merkado. Ha? Da. Masuko basa kuan. Yang amo re na ilan. Yang amo re na ilan no. Yang amo re yang nailan. Basta na magdikit-dikit na niya. Ah, malabkan jud. Kay basawa pagkapalit og lawg ang amo. Manglabok. Oh, kuyog sila merkado. Asa mo na, be? Asa mo ngita na? Iya, wala. Oh. Nanatasod merkado, guys. Nanatasod merkado. Oh. Iya. Katultol na sa iyang balay, oy. Asang merkado. Oh. Oh, servisoris merkado. Iro, hiktan pa man tong iro. Iring, hiktan pa to, kuguson. Okay, mudagan bisig asa. Kani gino, nagiboto. Oh, ngita pag di jud gutomon. Kita glisus kalbasa. Oh. Layan na rin, Ros. Dali, saka. Oh. Kapoy ni siya. Oh, nadri nagtrabaho atong kuan tagiya sa manok. Karnihan diri sa merkado sa Carmen Cebu. Oh, diha isdaan. Sinilas. Oh. Sinilas. Dua sinilas, dua.
Dala. Kuya, wag na. Ini bro. Ayo. Se. La. Suya si Ro guys, oy, kay lima gag magiglakaw pa si kuan. Wa na. Nice ay mayo kay boss, mayo kay boss. Patay paliton gid yung manok gid boss. Kay buinas kinas kuan sa farm. Bugoy ay para padaog sa derby ug sa talpakan. Ape, masolar ko na sa mga. Ah, gyatag bugoy. Hello. Asa mo na guys? Ha? Ang iro hiktan pa para masuroy. Para masuroy sa amo. Oh? Dali. Ang iring gunitan pa. Oh, pero siya oh. Uli sa balay oh. La kuya oh. Ah, kuya asa mo na. Oh, gabi na bubatog na siya. Sige guys. Thank you for watching. Kuya ka na bosoy.